This is my daughter, Shea. So, na siya, sa kamot, parang matagtiki daw ko, no. Here, oh. Anak. Okay, medyo ni, na siya, ni kuyus-kuyus na yung hubag, then yung ihang gamay na lang. So, nagpa-doktor mi, ang resita sa amoa is kani mefenamic o coamoxiclav for 7 days niya imnon. Then, gi-injikan pud siya og titi para dili ma-infect ang iyahang matag tiki. So, yun lang.